Hi guys, good morning. Karon mamahaw mi ni Sherwin as Mario. Kay sikat man siya sa pangalan nga Mario sa atong page. Ato na lang pud i-appeal. Ang among sudan, chokes tugo ni siya. Kagabi nagpalit ko. Nya nindot siya guys kay pwede di ay siya hot and spicy. Hot and spicy. Naay hot and spicy sa chokes tugo. Nya di ara ang sobra. Mamahaw namin ni Mario. Kaya nakaluto naman. Nya nag-brown out na. Nagsugod na pag-brown out. Unya na sa tadani maka-upload. Nya tara, nakahupan na si Sherwin as Mario. So mga na dayon ta. Lami ang atong sudan. Lazada yon. Imo ni gasinan? Gibitsinan wala. Ayaw gini pagbitsini or asini kay kadaot ang kuan mao nang ag-uluron ang atong lasa. Kay pangit, di ko ganahan ang uban kay butangan sa ahos, butangan sa luya, di ko ganahan kay agabot ang time nga agkalain ang lami nya. Mas nindot ng kuanra sili ra o suka lasahan kay kung butangan ni siya og kuan ana ang magic sarap or unsa diha ibutang agkalain ang lami nya naay tendency nga ag-uluron na dayon ang lasahan natin. Maunang dili dyan ako na pabutangan. Ayaw dyan na pabutangi. Ang sa pa man na sige, sakto na na ngano pa man agbutangan pa man ginuo ko ni Mario. Ayaw na pabutangi sa limos ito kay kuha naman na daot na dito sige. Mahal na tao diyan ang luwag ko. Tubig. Kani dili dyan nimo kuanan sa kutsara kay para dili madaot. Di magasgas ang atong gamit. Kay kung kutsara ang idugkal dani, naay kuan, naay tendency nga agka garas. Nalain na dahin kay tanawon, garas-garas na ang atong kuan gamit. Munang ignan ginako siya, insaktura, ignan ginako siya nga ang ikuan ginani luwag nga plastic. Kay para dili magkuan ay pag-usik-usik Ginoo ko day. Piso din natin tuyok ma. Ay, wala din mo na dako pag isa ka piso? Wala, nala din. Ay, sus, tigi ka kasaligan basta ikaw ra magdakop ba? Ma, ang gupit. Ay, ang kuan di ay. Sudan sa iro. Karong da. Wala na gawas. Di mo ra ba ning gipasagdan kagahapon ha? Dili sa gawas, kaning isda dili ni palabihan sa kuan. Ana ang gawas kay para dili madaot. Mahugas ata sa kamot. Kay kinamot ra taday. Lami ang sudan. Ay, naay litos. Igawas sa tong litos palihog be. Wala nakakuha sa tubig ha. Kuha ang litos. Gawas. Kay magkaunta litos. Pay litos dana. Di kaya akong hugasan di. Madaot na siyang. Kaunta. Madaot ni siya day. Naay akong napalit nga litos. Dali ra jud kay siya kadaot pero kani lahi ni siya. Napagka litos wala siya ingon. Dugay na sa bayan ni Gani kay wala na daot. Ha? Ala, ang kuan ra niya mo. Panit ra niya ang kaning kuan. Ay, mag-ana na jud siya ka kuan lata. Ma, sana ubad. Ikaw sa palipibe, wala man siya nadaot o kanian, pero ato lang siya panitan. May madaot? Ha? Atot na daboy ba? Hawili sa. Sapa. Kaya kaning kuan na may ato pilion. Ako anak, sayang. Ako dahi. Amo mayonnaise. Ayaw. Agoy, ginoo ko kakaon pa niyo. Kuha sa tong kuan di. Ay, sus, muram ni si Mario Kurudog. Diyara. Tay sa pa, kay gugasan lagi nato sa. Kay kuan. Yan kani huruton kay sayang. Magpalit ko slice bread kay naaman tay litos. Ang litos baya sa balingon kay talagsara. Dili baya permi kanunay mo nang katong niagi nagpalit kog duha ka buok ra ni akong gipalit siya niya. Kuan malagi ko potato salad mo to akong gi apil
Karon ato ning kuan ng kay basigma daot kani makaon pa man siya oh. Nya kani kuha ta dani day. Nya ato ni siyang ibalik sa ref kay para naapatay makaon sunod. Na daghan naman sa kay kung huruton ni nato. Kay si Mario dili biya kay kaon si Mario sa kuan litos. Ni kuan na hugasan kay. So dalan dani papabi ka ng plangginita. Dina ay pagsali kuan biya kay basig na. Lah, saan to ah? Tutok. Diyan ang tutok. Ibutang nila to sa kuan di, ref. Ibutang na sa kuan. Katong nayahong dato nga violet. Kaya ni atong kauno. Garaday, kasi mo kaog litos diha. Klase-klase magud ang litos, naay litos katong tibugol kay nga dali ra kay siya ka kuan. Kani arang-arang ra ni siya kay dili kay siya ingon nga nadaot. Kani sudan sa iro. Una na lang siguro ni tanan dayon ibutang na lang dayon sa ref. Ulan kay ice kaayo. Langaon na dayon ta. Lami atong sudan sa pamahaw for today. Naay kuan sa pakay naay kuan dinhi oh. Naay nag-brown out na jud siya mga day. Na butangan tani siya og kuan. Murag na ice ni siya. Butangan tani siya og cream kay naa may cream. Kanya ang kani ato ra din siya ibutang sa dani. Isagol na nato ni siya. De, desa ka de. Desa. Ibutang sa lipapa. Mama. Abli sa papa de. Simon ko ni ma. Ay pagsisima ka na kay bawal na si Simon di na itlogoy. Ato ni siya butangan sa ikwasa ni paliog di. Cream. Nya, ato ni guntingon day. Daw. O guntingan sa paliog de. Ay pag agoy gi lulo man mo maayo day. Ano na. So, Lah. Kisa tumanok. Kuha sa kutsara paliog di. Ato rin siyang i-mix. Mixing. Hala. I-mix sa papa di. Ayo ha. Hinaya. Basig maglamyat-lamyat na. Nato duduan sa litos na to tayo. Sige, ayo ha. I-kuan mix og mayo. Tuyo ka ba? Ay, ko bayot. Sige pa, day. Tuyo ka, day. Anak, day. Very good. And that's good idea. Sige. Be? Marag tamis kayo ni siya. Talaga. mama. Kok yolo mo. Okay na? Lamig na kaya itong kuan. Hindi ma. Kaon dami. Okay. Pre na si Mario. Kibot-kibot style gyapon ang iyahang pray. Lalami kaayo ang atong sudan hot spicy. Hot and spicy ni siya jay. Mangaon na ta. Kaon na ta tanan mangaon pamahaw. Nga ate panghimagas nga ko ang litos. Ba? Emal. Mami, bi, kaon ta, mami. Ate Mar, kaon ka. Dito. Mamahal. Madam Jusilo, kaunta. Ate from California, kaunta. Madam Nelfa. Sarmiento.
Ate Training, Ate Glena, Ate Direct, Kuya LD, especially ito mga kaunta. Mami Beck, Ate Mar. William, kaunta William. Dwayne. William Dwayne. Dili lagi nakula ang kuan. Taklob. Bailo. Bailo. Napod dyan tayo pahimagas nga kuan o. Saging. Ununan to tanan karon ang kuan. Isda. Para sudan nila. Pwede naman sa dahin i-ref. Kala sa gasol kung tara. Wala siguro na gasol no? Dagan ba kayo na? Ha? Dagan kayo. May nag-inom gahapon. Ito. Adapet. Baniin ko. Adapet. Yung umi. Dumi. Nagbo, birthday? Kaan pag alitson. Marami nakakaan alitson kagahapon. Nagbo mo siya. Mada nga, ubanon sa Cagayan, wala naguban kay plano na po niya. Kani siya, pagkuan na, dagan mga plano niya. Dato ni aging, kuan na ato kog buhol, wala ni uban sa buhol, kay plano na po niya nga ihawon ang manok. Di ba yan mo nahilabda ng manok? Ito na may nga manok ma. Ang gawin. Ha? Doon pala ba itong tutugo ako kaon. Tutugo kani. Naalay si Lidani o halang. Mga unta. Na nakadaan, jojo sa manok. Ha? Sa buok. Kaya ka buok? Diyan ang kulide? Mm. Sa tangan ang kulide isa? Ayun, sa pama. Kuha na si Britney. Buhat-buhatan. Nag-inom ka gabi dito sa kuan balay? Wala. Na Richard og ni Alan? Nainom sila gapon kagabi yan. Na lumlik. Lami, papa? Very good. Nga, pa. Nga kay, nagpadala man si ate from California sa kuan para daw celebrate sa iyahang apo birthday karon, happy birthday nga. Magtapok-tapok mi dito sa balay ni Mother Earth na pud karon adlaw. And happy Sunday sa inyong tanan, guys. Thank you so much, ate from California, sa imong padala to ani Lilin. Ha. Si Lilin na din bahala dagto. Nakawa may internet. Jimmy ka-live karon dito sa balay ni Mother Earth. Sayang. Magikay din ka ha, kay dungan ta dito ha, karon. Ano pa ko balay? Apas ko ito mama. Agi pagpasumangil apas kay na. Dahan ginig alibay siya ba mo nang magikay din ka, maligo ta karon duha. Di ko. Naunantan ko.
Lantan ko karog. Kaya ko mama. Pag naitagay, agawala ang lantan. Malantan ka ginuog. Latan ta ka. Sige, kaya ko pag kuan na. Yan, mapabadlong kay. Kung ako gani magpabadlong, naambot na lang. Kaman igi na. Nagtala ko mama. Sa na PL. Sige. Tingali ka na ko. Tuwatan mo ah. Sayang. Tuwatan ni. Kaon ka na kuan. Tatalong ang nila ni mga. Litos. Wala. Lami ni siya kung na-slice bread. Wala man. Kanila, lunlun at tadani. Nga. Ano pa? Ba, nga. Aw! Lami, papa. Very good. Wala, di nato ni kuan. O, magkuha lang tagamay dani kay para di nato ni magama-gama. Ay, ma. Gusto na nga. Butang nato sa ref. Hindi pa, oh. Di ka? Lamig siya. Wa may pan. Kaya kung may pan, pan na lang siguro din among pamahaw. Mga unta. Bababoy ma. Bawagan nyo, baboy ba pa? Siniyo. Ako atat ko. Kaaman baboy ani. Ang tubig na mo hinay. Day. Day. Kaon taglitos, day. Wow. Kadako aday, oy. Tilaan na ana dila oh. Lamig siya.
May gaya, kinahuna-hunaan ni nako. Ay, uguan ni nako nahuna-hunaan na. Daot na ni. Hurot. Hawan. Thank you so much sa inyong tanan. Ang busog ang bulaos. Ha? Ha? Hindi na, maghikay ito sa bawag sa ero. Ali na dani. Okay na? Thank you so much sa inyong tanan, sa mga suporta ninyo sa amo ni Mario. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you so much, guys. Abangan ninyo ang mukbang. Mukbang. Bitaw, birthday celebration sa apo ni ate from California. Dito mi sa ilahan ni Lilin mag-tapok-tapok. Dito sa ilahan Mother Earth, magtapok-tapok mi. Nya. Kami tanan. Murag si Budog, ambot lang og si Budog ug makapangas ba si Budog. So daghan kaayong salamat jud sa inyong tanan. Ako ay magpaalam na. I love you so much, guys. Bye-bye. Ha? Hutda na kay isulod naman din sa ref. Dana raman din isulod sa bawnanan. Bye-bye, guys.